Mao na, muna ninyo diha. Sa mag-uyab pa kung mag-ulan, payong-payungan ka bisan asa para di ka magkasakit. Pero sa magtiayon na, balag mabasa kas ulan, maligis pa ka sa dalan, wadyo'y pakialam. Ti, silusong do imong banat eh. Anpuso na diha, ti, kay mobile imong gipakaslan. Lakilak ba ka sa una nga gibulagan. Anpuso na diha, kay imo na ba nang gipasaylo, aron di ka iuli sa inyo. Ay, timing kayo ba? Niabot ka diri ba? Ay, saman. Nagoy ba kung tanan mo? Sa naman pud na. Ang tao. Ako nagtubag ka na sakto ha. Guys, sige glam-lam diha. Hindi ako sinipol. Sige, na na. Nagoy pa kung tanan mo. Unsa ang pambansang pagkain? Bugas. Siyempre, di ba mabuhi ang tao kung wala'y bugas? Ay, noon. Luway, alis sa dire be. Sa naman pud na, ma. Nagoy pa kung tanan mo. Uy, tarong nga yun magtubag ha. Kanang sakto ha. Ay, siyempre, uy. Tarong nga yun. Kay, nakoy price nimo kung kuha nimo. Ay, sama na. Unsa ang pambansang hayop? Ito may kukabalo anak. Unsa ang pambansang hayop? Ikaw. Walang hiya kung bata ka. Umayos ka. Uy, buat. Bataan eh.